pag-ampo kang San Pedro kalungsod, patron sa mga katikesta, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. San Pedro kalungsod, batan-on nga langyaw, estudyante, katikista, misyonero, maunong higala, martir, gidasig mo kami sa imong pagkamatinud-anon sa mga panahon sa kalisod, pinaagi sa imong kaisog sa pagtudlo sa pagtuo, taliwala sa mga kalisdanan, ug pinaagi sa imong gugma sa pagpaaga sa imong dugo tungod ug alang sa ebanghelyo. Ang kuna ang among mga kalisdanan, ug dinhi ipadayag ang imong kaugalingong hangyo. Ug ipangama alang kanamo atubangan sa trono sa kaluoy ug grasya aron sa among pagsinati sa panabang sa langit. Madasig kami sa pagsangyaw o pagsaksi sa ebanghelyo dinhi sa kalibutan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.